What's up guys? Bernes sa Deron. April. Saan ang repeat siya? 5. Ja. Aw. May 5 na niya guys. Takaron, prepare na may para sa among suman o budbud. Magbabad na ko sa pilit. Ja, sa di pa ibabad, hugasan pa una. Hugasan guys. Ja, nagumaghugas, babad na sa tubig. Ay arong di maglaguto. Mana ni guys. Pagka ni siya para ni siya sa suman nga tamis. Suman pilit. Agkani guys, mo ni para sa budbud. Kay ag budbud guys, daghan ka mo angay katong parat-parat bitaw nga nay luya. Maong mas dudaghan ag para sa budbud. Kay nami order bound to Danau, Valencia, Bohol. Gisabaw na magdungag tag saging guys kay maglusak ko. Aw, magbokbok og saging. Da butangan globe, da butangan pagkamay. Ito dito sa Manila guys, mahal ka adto ng binukbok saging tag 15 agi sa ka takos unsa ara ba jeng gama jara. Ang bukbok sa kulabong ni apa Miss Bohol napay mabukbok. 1. Kuwang panay. Dakon ulong siga. Balik kalibutan. Ikaw din ang asawang mando. Nabali bagal, tapos ko. Ano ba sabi? 149 bagal. Magapot kay 014. 149 to. Kamot. Sasapi kay tapos 1. Alam mo lang yung tayo. Dito. Saan lagi kalau meron? Ay, makasman doon eh. Ako kaya 110. Sakto ni. 141, 149. Bakit? Dakon mo ka ha? Magdahon ka, magbagi mo kasi na. Magdahon to? Ako kung mahuli ba? Dakon mo kang suta sa gulas iti ko han. Hindi mo nga to. Ang ari nito? Kasa. Iti ka pina. Para sa mga. Ha? Dahil pa na isang pagkabaw din ha. Kaya na? Kasi din kaya tayo. Hindi magdahon. 1. Tagsibing. Darag lubi guys. Uy, debut-but. Gamay kayo. Huh? Paris na duhadag ko. Ya paris duhadag ko. Paris sa kadakal naman. Uy guys, nagkudkod na. Hey guys. Daga ko pwede magpanit ko sa luya. Da. Luya. Inalaman dyan di panitan, arong mahindi. Ay lisod po dog di panitan. Ruan ang ihumol kay arong mawag lapok. Pakpakan. Wajan kung trabaho makapasar ba. Humana jud ko banggod sa luya guys. Anja. Kumoto na ni si Jack kay agduga raman may isagol. Kay mo may panimpla sanghang. Kumuta na guys. Kay agduga ni Jamo ni isagol sa budbud. Mura kemot ukan guys kanang kemot sa paghigugma. Mauna nig sunob guys ug agduga sa luya. Kinalang ko di magijong apil ag luya sa sunob kay arong maitos pag luya.
Pakpak na may saging guys kay amang bukbukon. Yan nila sa guys. Mau na siya guys. Paglubok na ko among one guys bukbukon nga saging. Pero panit sa among una kay mao na unang kanon. Bukbok sa panit guys kay para matangtang ang iyang mga germs ba. Gutom naman ron mo nang amo nang tigo mo nang panit ng kanon. Para matangtang ang mga abog ba guys sa ilawom. Mga saring pakpak. Sakto na doy ito na sa baboy nimo. Para sa baboy ni. Aman. Di ara kumana panit. Kana Guys, nanghunaw ba ako? nangunaw ko sa kapon. Utpos kunot. Hindi nakarelate sa probinsya diha. Kasi mo to yung mga taga-probinsya diha. Kamay guys. The ultimate kinugay. Maso ng kinugay kay wakadoy kuan halong chemicals. Unsa la may pagkulor kay puwa-puwa. Ngat mo ka kay. Wow, ay nagtindan. Bisa isa ka kuan. Bisa di kawan po. Daghan kita kada ko gusto. Ano mo bising do? Oh, ini gusto. Bukid guys, bubuhi gud mo bisag mo may kwarta basta na lang may matubang saging na may malugit nga lubi. Sa kay naay ko. Bunot. Ug magkugi lagi pod. Ja guys, ning kwa naman siya guys, ning lunok naman. Pwede na si Zalundan sa hinumulan nga pilit. Turod dai. Ibubo. Nahina dyan na. Ano man nama? Ay, bubo dito. Kainit. Wala ka. Oh, sana. Nih, turod. Ano na siya guys? Kaya ko kara. Sige, kurawa kay arong di. Kamu taga babag man. Ani lagi sa ali. Init. Lay sabi. Katod sa kaha. Alero. Wala ka na. Halugay, halugay. Huwag po ni mong luwag na yun. Init. Ang kakatang saan yan, nagkapag style. Anak no. Ana, moday lo. Tanga nag-asukal guys. Ana, na. Ana. Away na pagtuloy sa kibag. Hanghang kami sa papat. Kapag kasi. Moday. Parat. Ha? Nakamis, niya, hang. May parat? Parat. Matamis. Na. Tawa sa. Video siya ko ba? Di day lalim ni magsumanay guys. Tagang, magpapalami sa good. Pati gahang bugan ipaningot. Wala akong bati, kay Bugas naman. arong na kay ika pamiliti balik Manila.
Ito na rin ay? Kara-karawan pa. Yan yung iban mo reklamo, mahal ko no, jaga may rang. Hindi kami. Kanila mga pagsingat-singat. Tintan. Karaon na siya guys, hantod nga maluto-luto na siya. Anja, maluto-luto na haunon, siya pabugnawon, siya mabugnaw na poston. Nalig mo magputos, dungaga na pagotro. Di lalim ni masumanay guys, kaingan mo. Sama ra ni sa pagminja nga di kasi nabot sa imong kaubas kinabuhi. Maura po ni masumanay. Agwan tapos ngani na yun, di ba kinilalim na eh. Kana ila may suko. Wala di kay Bolo lang imo. Bila rin bro, hana ko yan naman ako. Baliwa ra mo nang kanang ako rin mo kul. Ngabre mo kul ng mangani ko tong langit. Das Malaysia katong abot ka nga. Lalayding. Ang kay kukuran. Ay sa ko tarabe kay magtilaw ko. ha? Mauna ni guys, agamong binukbok sagi. Kayo mo ba? Oto na gamang binukbok saging guys. Kumana dia. Lugay na ko waka kag binukbok guys, siguro mga 2020 pa. Parang na quarantine ko sa unak. Medyo hiyo ba kayong gamutan nag. Saging, Yan ay kinabat nga sa akin kasi yung inaan mo siya. kinurata. Inumaw. Ina mo da. Ako na doy. Oh. Palabi man pagkawin, mam kag timok. Mahurot din na ni siya. Kaya pa, Tara na. hindi na murot. Hindi pa ning Di gina mahurot. notebook. Notebook. Saging. Otay. Eh, ipapunit ba? Ipapunit. Bawa naman ka ganaro ko dia. Nahuna ko. Kapon. Galing kang Marika Marsila ni. John. Tapoy ka nung doon. Oh, tangis na ang iyo. Kinugay among gigamit man. Tausag yung Karon sala kakakag binukbok tay. karon pa jud. Karon pa? Karon pa ano. Ang kay na dato naman mumong di na mo makakag binukbok. Diwa magimana bukbok na hili naman yan eh. Kapoy naman bukbok. Bukbok man tapuan mo usap. Dami mang pag binukbok sa Manila kay na ilang hinulma tag 15 gag mera kadyo. Alam mo, kanina kung nandun kang Marsila. Galing kay hadlok lang man ang palit wa ka kaila ba kay jagi supa ag saging. Palit ang gawag. Wa ko kaila kay jagi supa palaman. Gawa na buwatan ng barok. Nagawang ko binukbok. Murag gilipay pa siguro ko. Last ka ang binukbok. Maligdam, naman na gaman niya sa eskwelahan. Di kanang kamay ba? Nagbukbok. Craving soul guys, binukbok saging. Na guys, ilo na po dag second batch guys. Suman na pa ni guys yung pilit. Suman na pellets. Yeah guys, ibutang nagkamay guys, ug kinugay guys. Sa suman nga pilit. Ay, di lang li magsuman guys. Pare harap ni sa namin ka nga antos pag simbana di paglalim. Pinatuan gid og singot guys. Ati akong bugan gipaningot. Ay motor. Uy, bau ah. Utlong kamsa ni
Di na kuno guys kay mo layas sa pudmis putlong kam. Bitaw din ka jud last dinner. Last dinner sa arong tuiga ba alis ko all. Adi pa sure guys kay basin tayo po. Mapay di pa mga magtuig makauli na pud ko. Kaloy lang sa Ginoo. Adjong lawas, buyugan sa tanang mga grasya. Unsoy? Kami nakadugong mga agyahan. Ang kasi nang bahay ka naging. Ha? Ha? Hotel Koi Farm. Kontak laman mo diya guys. Na. Kasi kung nangitag koi, isda. Ito ni mo dadagpisi sa manok. Ako po. Okay guys. It's popping. Hoy, bawal na manghihil. Flower. Kasi nga, oh. Masarap to. Saan narating nga? Ano yung bukas? Ano yung magagi-agi, uy. Camorinjo, day. Dami fan, guys. Camorinjo. Camorinjo. Shout out ko sa kagukod-gukod ni Undoy sa unag mga hoy. Ay, isa ko nung base nga isang sweetheart food. Dan childhood sweetheart. Kaya adag ko na kunog mga saging sa una kay kalabunan pa man kuno ni. Tungod na po niyan dyan, baka medyo mo. Ang hapon na malagay mong yuyo. Ang iha mong kakagman. Ha? Ha? Ano ka pwedeng suwa? Ha? Isda? God. Gawin ko kayo na. Agad na mato. Agad na maglabog sa aking winter. A few moments later.